sisos lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong kukanang. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Hi, hello, mayong gabi sa tanan nga mga kaigsunan, sa tanan nga mga tigpayunan dinhi sa 101.3 Shine FM o sa account ni Pastor Gideon Candelario, ang pulong mo kinabuhi ko. This is Pastor Game and this is your favorite radio station 101.3. So ako inyong makauban ining kagabion mga kaigsunan ko. Mayong gabi sa tanan nga mga viewers nini nga mga account mga kaigsunan. So niadto pa ming Martes alang sa rasunog tuyo aron mapalap nagpampulong sa Ginoo through radio station mga pinangga mga kaigsunan ko nga inyo sab ko nakita dito sa akong account sa Pastor Kim Igzona. As of now niyaon ako diri sa panimalay ni Pastor Gideon Candelario aron sa magpabot sa mensahe sa Dios and also sa pag-atiman sa buluhaton nga makalangit. May katapusan. Hi kaninyo nga tanan mga kaigsoon ko mga pinangga. Okay, you can do your comment igsoon ko sa atong comment section. Og sa tanan nga taga Malabuyok, Cebu. Hi, hello kaninyo nga tanan. Sa ako nga mga pamilya diha sa kuan, paki-share no ini nga mga live diha sa Giholngan. Mga taga Giholngan, uli na mi ugma. Uban na nga itong trabaho ikson. Ako mga kauban sab diri busy sa pag-atiman sa kusina. Okay, so thank you very much sa atong labaw nga makagahom. Salamat kaninyo nga tanan. So paki-share ini nga live no igsoon ang pulong mo kinabuhi ko sa account na ni Pastor Gideon. So si Pastor Gideon busy pa sa pag-atiman sa kusina. So this is a test broadcast mga pinangga. Atong gi-test so far akong gipatestingan nila ang output sa radio. So dugay na ni nga gipangandoy ni Pastor Gideon nga magkaroon ng FM radio station here in Malabuyok. But now na-actualize na mga kaigsunan, madungog makita na gyud ninyo. So not only here in live inyong madungog ang mga pulong sa Ginoo, but also there is sa frequency 101.3 sa Shine FM. Hi, hello kaninyo nga tanan nga mga viewers. Ini nga mao nga sibiyaanan og ini nga mao nga live igsoon. So thank you kayo ni Sherwin. Okay, salamat kayo. Okay, diha sa Malungan Di kay ko kita. Kita lang kong monitor mi para makita nato gining kuan. Kining inyuha nga mga sa ninyo nga mga live wala ko koy Facebook mga pinangga mo hindi ko ka monitor ani ha. Okay, thank you kayo ha. Ni Ana Lakinon. Salamat kay ninyo nga tanan mga kaigsunan. Marita o Bires. Thank you si Philly Impi. May gabi kaninyo nga tanan. Ang pulong mo kahayag ko sa pulong. Okay, so mga kaigsunan, you can make your song request para to nga mapabot ya kaninyo. Oy, di na may nag-request. Sige later on. So okay, salamat kay di tagaan kog monitor ni Kuan, Pastor Gideon. Okay, salamat kayo ha. Ato sa ning salamat kayo ni Inang Oberes. Okay, request kog song Pastor Ikaw ang Kusog. Okay. Later on, ato na i-play. And also ni Philly Impies watching from Davao City. Daghang ikong friends sila sa Davao. Mga taga Davao, Davaoenyo, thank you for watching. And also ni Evelyn
Giles, kay Ria Amante, oy, taga Tanhay. Okay, ni Sherwin Gading, ni Jeffrey Panos. So, BE Pastor from Magating. Sharina Magaliano, mayong gabi sa Balasigon o Matinod-anon na sulugon sa Dios. Ikaw ang kusog, no? So, nindot kayo igsoon. Atong i-play na nyo nga song request later, ha? Medyo dili pa gyud complete ang ato karon nga mga gadget dire, pero at least nakatry ta nga okay na. May kulang pa igsoon ko. So nindot kay ini kay makadungog yun mo sa pulong sa Ginoo. So dili lang sa live katong walay mga cellphone, walay mga wireless fidelity. So pwede na mo makadungog through radio settings on. Labaw sa tanang butang. Okay, so salamat kayo. Ang pulong Ako sa ning pabasahon ang inyong mga messages kay paspas gyud kay mo send og message. Gikan ni Randy Uyod, maayong gabi Pastor. Take my regards to my friends Pastor Gideon watching from Canlaon City. Ay, silingan ra ta ha. Tagagihulngan ra gyud ko. Okay, salamat kayo. So Pastor Gideon busy pa. Okay, so Marita Cabales Oberes, good evening sa Pastor watching from Prosperidad Monte Vista, Davao de Oro. Greet ko sa Hidalgos family sa Malabuyok. Request kong song Pastor, kung wala ka nasaan na kaya ako. Keep safe everyone, happy na pud ko minaw sa pulong sa Ginoo si Evelyn Safarin. Request kong song Pastor, Pusong Dalisay. Try na to na ha. Okay ni Leonina Canyo Parinasan. Okay, from Bohol. Bohol man siguro ni. Sagbayan, Bohol. Okay, hello ni Sister Christine diha sa Maydayaw. Naglantaw gid sila karon. Di ako rig Cebu ha. Nag-set up ng butag another radio station. So thank you kayo. May gibida Sister Christine and Pastor on sa imo nga channel sa radio 101.3. Ika ni AJ, good evening Pastor, watching from Davao City. Kadaghan ang mga taga Davao. Maria Cristina Bobilocara Fat. Good evening Pastor, watching from Gihulngan. Oh, taga Gihulngan ta ha? Taga Gihulngan, muli na may daugma. Mga taga Gihulngan. Kay taga Gihulngan ko original nga taga Gihulngan. Si Alunisa Kanyo Person, request ko gawit labod. Mary Jean Kalimot Himina. Ay sa tanan taga-Gihulngan po ko Pastor maayong gabi o mga taga-Gihulngan. So inyo sa kung madong makita sa akong account mismo Pastor Kim Ryan Makasaol no. O mag-live ko mga pinangga. So karon kay di amang ko dire sa ka Pastor Gideon so diya sa ko nag-live dire. Okay, si AMG Siyang Ligaspi, good evening Pastor from UAE. Grabe no? From UAE. Thank you from UAE. Thank you for watching. And also another message sa Charina Magali request kay Dalangpanan. So many messages na niabot mga kaigsudan ka. So thank you. Ni Janie Lacrosa, good evening Pastor Kim watching from Lipata. Uy, akong mga kuan diha. Thank you kaninyong tanan nga mga nag-views. Ni Ray Heligan, mayong gabi Pastor watching kauswagan Lanao del Norte, Dalaygon kayo ang atong buhing Dios. Salamat kayo sa makapamati na sad mi sa imong live. akong buhing ang pulong So thank you very much. Kaninyo nga tanan. So sa ako sab nga kuan diha sa akong pamilya diha sa may tinayudan karon sa akong pinagang asawa ug mga anak sa akong ginikanan mga ugangan. No, so salamat na may paglantaw og ako na i-share sa atong kuan ha sa akong cellphone. Okay, so salamat kayo sa atong mga kaigsunan nga naglantaw kayo diha karon. So
So bag-o lang gyud may naka-relax igsuon ya kining pag humana mo gahapon pa na flat ligid sa sakyanan mananggi kuan pa giayos pa igsuon ugma sa buntag mo say bye-bye na mi diri sa Malaboyok. So kamo na lay pag-uban-uban ha. And continue ta sa ato nga live sa kuan sa Shine FM 95.9, 96.5 and also sa akong account igsoon. Ang pulong mo Oy, mga taga Tinayunan no. Taga Tinayunan ha, akong asawa na taga Tinayunan nasa may eskwelahan gid mismo. Kaninyong tanan mga taga Tinayunan, sige na kog anha diha. Halos kada adlaw kay maghatod kuha ko sa akong mga anak. So kung mga anak og asawa ron nasa Tinayunan gibilin sa. Okay, so ni GR, thank you. Lumana. Mayong gabi, Pastor watching from Zamboanga del Norte. Okay, so salamat kay sa Dios and great po dahil ko. Great ko sa mga relatives nga naa sa Carmen, Cebu nga Cabalis family o akong igsoon nga naa sa Matinaw, Bohol rather. Okay, so thank you kayo ha. Salamat Sister Christine pag-share sa atong kuan sa atong live karon. Ito na pang share bi. Salamat kayo. Tingala mo sa ako mo inyong nakitaan ron na dili si Pastor Gideon. Basically is Pastor Gideon no. Nagunsa dagoy ni sila. Katubo sa ngalan mo, Diyos. So stay tuned and stay blessed mga kaigsunan with this frequency 101.3 and Facebook account ang pulong mo kinabuhi ko. Stay tuned lang mo gina mga pinangga, mga higala ko nga mga pinangga. Kay ang pulong mo. Okay, salamat kay mga kaigsunan ko. So hopefully makita-kita tayo matagagihulngan. Maabot pag yung kodeg Malaboyok kung sa tamag kailas mga taga Tinayunan. Sa mga viewers ni Pastor Gideon Candelario. So salamat sa Dios igsoon kay dalain na sabgyod nga kinibitang napabarog nga si Bianan is a non-commercial community Christian radio station, non-partisan, non-denominational og non-commercial igsoon ko. So wala ta mag-endorso o nabaligya o nagtanyag mga produkto diha ganinyo. Is only pure Christian music and biblical messages 24/7 nga mga broadcast ni igsoon. Og mao ni ang pinakatahom og pinakanindot nato nga buhaton nga sa ato nga kinabuhi madayag ang mensahe sa Dios. So ini katapos ang mga adlaw sa may gihatag sa Dios nako kaalam og kay balo ako ning gamiton paghimaya kaniya mga pinaga. Busa kamusab nga mga naglantaw karon. Ayaw niyo tuguti nga dili niyo mahimo ang pinakanindot pinakamaayo para sa Ginoo. Time check is now. Check na tong oras. Alas 6:36 sa kagabion. Og may gabi sa to nga mga igsoon dere, na dere igsoon no. Ako mga kauban from Gihulngan si Brother Ronel Ligarto and Brother Junji Sarabia, Brother Dinis Cabanyog, Brother Makmak, Mac DJ Kanyete. Sa ni Pastor Safri Candelario from Tanhay City. Og uban pa. Sa mga nagatiman dire bisag piting kapuya tong Martes igsoon ko until Miyerkules karon Huwebes. Kagaina pagyod na ko gipang check na mo ang tanan. Salamat sa Ginoo kay okay good kayo. Okay, maayong gabi Pastor Kim from Sister Mary Rose. Lucky no. Hey Sister Mary Rose, diyan nagyud ko dire. Ang inyong nakita kaniadto. Nanapo ko dire igsoon. Thank you Sister Mary Rose. Paki-share. Okay, so ika ni Jeffrey. Paano sa great na ko akong family sa Davao. Okay, salamat kayo. Ni Marian Oyanggoren. Good evening Pastor Kim, watching here in Sikihor gihapon. Naragapon si Day Marian dia. Thank you kayo ni Inang Oberes. Ikaw akong Diyos o kalipay ko. Okay, so
abot man ang problema, walay mahika. Okay, dapay lain ni Irene na Balaba. Good evening, Pastor. Ka kumpara sa imo. And also ni ay sa ha? Kanindili ba tong cellphone igsoon ko murag tagma ko na ni? Malibog ta ba? Ikaw ang tusok kanako. Okay, so thank you kaninyong nga tanan. Kalampanan, walang abot man ang problema, walay mahika. Mylene Sarsuelo Kalumba. Shout out Pastor, maayong gabi sa tanan watching from Kuwait. Thank you from Kuwait. Thank you sa paglantaw igsoon. Unsa man So niyata sa test broadcast igsoon ko niya okay ra ba ang audio output diya sa inyong kuan mga cellphone? mangualang sa tanan, muluhod ako sa tiilan mo, Kay final check ta igsoon no? kanimo Jack Blanco Amban. Good evening sa tanan kay igsoon diha sa Ginoo. Ni Gary Floresa, mayong gabi Pastor from Maasim, Sarangani Province. Jocelyn Albores, mayong gabi Pastor Kim, watching from Trinidad, Gihulngan. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Taga Gihulngan ta ha? Proud to be taga Gihulngan. Taga Gihulngan ko igsoon ko. Mga viewers ni Pastor Gideon, pwede sa mo makag-meet up niya sa Gihulngan kay anytime pwede siya makadto Gihulngan igsoon. unsa man kalayo. Okay, so salamat kay sa tanang gasunod og mina. Paki-greet Pastor sa among spiritual mother, mentor og Pastor Cynthia Muluhod Barsales. ako Okay, salamat ipang-greet ang inyong mga pastors, ang inyong mga agsimba. spiritual father and mother. Okay, mo na pinaka-importante mga kaigsoon ko. Unsa man Unsa man kalayo ang langit, igsoon ko, kayang-kaya gyud kaayo na nga maabot ta dito. Basta nga tong kinabuhi balaan ta sulod o gawas. lang sa tanan, Kay dili pwede na ako na igsoon og sa Biblia nga mabalaan lang ta sa sulod. Dapat in and out. Limpyo ginaigsoon. Kay kung natong tanawon ang statement sa Bible, o gusto na to nga gi-remind sa matag usa ng mga naminaw naglantaw karon, himasa tag Biblia mga pinangga. banta Useless ang ato nga pagsunod diha sa Ginoo mga kaigsunan ko kung dili ta himasag Biblia. Kay kung atong tanawon ang Bible, do not let this book depart from your mouth. Meditate on it day and night. So kung imong tanawon sa Joshua 1:8 mga kaigsunan ko, kitang tanan na required nga magbasa. Kung atong tanawon without books, without the Bible, what ay mahimo? Tungod kay sa tanang nga kasayuran, tanang informasyon na diha nato mabasa igsoon ko. Di ba dili ka pwedeng mamaestro, mamaestra o ma-professional without using the books. So a lot of books nga gigamit sa mga teachers in order nga kuhaan nila base aron makatudlo makagiya sa mga students. But we the Christians, we need to read the Bible, we need to study the Bible. And not only that, we need to apply. No? We need to apply. Tungod kay ang Bible igsoon ko dili lang siya igong bason, lahi ang studying and reading. Kay daghang nagbasa without understanding, useless. Just like nga mo-enter ka sa usa ka lugar, unya naay gibutangan no entry. So kung walay pagsabot sa no entry, musulod gyud ka. So daghang mga tao nagbasa og Bible igsoon ko but without understanding, dili mao ang application. Na may gabasa og Bible pero dili mao ang interpretation. That is why ang life dili mao. Ngano man igsoon ko nga di man mao. Mga nagsimba, nagalagad, nagampo, nagdalag Biblia pero ang kinabuhi dili na to makita nga gasunod. Kaya ang Biblia has been stated in the Bible igsoon ko nga diin we need to live like Jesus. So aduna kita standard nga dapat kabuoton is to live like Jesus. We need to live holy.
Without holiness, no one can see God. So we need to achieve the standard of holiness, righteousness, and purity. Mao ka na nga itong tanaw ni Igsoon, ha? And mabasa na to kana sa Bible. So, tanan nga mga Kriston, tanan nga mga viewers, kinahanglan kita magbasag Biblia. Unsaon man nato pagkahibalo unsay mga butang nga dapat natong susiyon adlaw-adlaw without the Bible. Because the Bible is the Word of God. The Word of God which is maghatag og kausaban sa dagan sa atong mga kinabuhi. Walay kapuslanan igsoon ko sa atong kinabuhi kung nagtawag lang tag Jesus pero wala makita ang total change sa atong kinabuhi. Mo nay pinakanindot mga kaigsunan ko. Unya mga kaigsunan ko nga naminaw magbasa magampo gyud ha every day. Unsay statement sa Bible igsoon nga diin prayer without ceasing. Pray continually and be joyful always. And 1 Thessalonians 6:1. Daghang mga tao nga kung adunay mga kalipay, wow, lipay. Kinsa magoy di malipay og kalipay niabot may kwarta, may mga blessings, may niabot nga family from other countries, may mga sakyanan, may nakapatukod og balay kinsa magoy tao di malipay ana. Walay taong di malipay ana igsoon ko. So kinahanglan kung makasabot ka sa mga good things, kung ma-enjoy ka sa mga good things, kinahanglan usab nga makasabot ikaw sa mga bad things. Kinahanglan usab ka makasabot sa bad things igsoon kung nga mudangat sa imong kinabuhi. That is why ang Bible naghatag ng information ahead of time aron dili ta makuratan. Just like sa mga news. Example, mo balita, adunay balita nga biridi kay adunay abot nga bagyo, adunay mga panghitabo nga dili mayo. So, salamat sa mga naghatag og information. That is why ma-aware or makabantay kita sa mga coming. So that is why ang Bible pila na ka years nga gimug na igsoon ko just to inform and to transform sa mga readers. Diba? To transform. Mausab igsuon ko ang adagan sa tong kinabuhi. Dili mausab ang atong naong. Dili mausab ang atong naong. Sa may mausab, pastor? Ang atong kinabuhi. Kaniadto luuran. Kaniadto daling masuko. Kaniadto dili dili gyud magpaalakansi. Pero karon wow, grabe na. Yun ana kanindot ang Ginoo igsoon nga magtudlo ka na to. That is why ako mag-awhag kaninyo igsoon. Ayaw gininyo hununga ang pagbasag Biblia adlaw gabi. O say gingon, ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi. Ang pagkinabuhi sumala sa tanang naisulat ninyo, diha ka magbalang puso, diha ka magmauswagon. That is why it's a very simple nga gi-instruct sa Dios. So sabay may tabo igsoon nga usahay mauna pa natong cellphone kaysa Bible. Wala, salamat kayo. So muna nga ako nagapaabot kaninyo igsoon, ayaw gininyo hununga ang pagbasag Biblia. Ayaw ninyo hununga ang ampo. Kay diha ka mutubo, diha ka muuswag. Kung sa atong kinabuhi atong saligan igsuon ko, ang kanilang atoa bitaw nga kala mo kay balo, walay kapuslanan igsuon ko, mahimo lamang nga useless ang tanan. Manang gi-required kita sa Dios igsoon ko nga magkinabuhi nga sama kaniya. Sama kaniya. Magkinabuhi kita igsuon ko nga sama kaniya kay nganuman. Diha sa pagkinabuhi nga sama kaniya, diha ta muuswag. Diha ta mutubo igsuon ko. Og diha ta makakat-on sa unsay angayan nato nga pagabuhaton. Okay, so mobalik ra ko igsoon. Maminaw una kita og mga matahom. Matahom nga awit akong pangitaon to inyo ang mga requested songs. Sama ining labud. Paborito man kayo ning labud, no? So stay tuned and stay blessed mga kaigsunan. Labud.
nagpaminaw sa Shine FM 101.3. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3. Non-commercial Community Christian Radio Station. Pastor King on air. Pastor King on air. Sa po nagsunod ko maglamina din sa 101.3 Shine FM. This is Pastor Kim. O kaninyo nga tanan ako basahon ang inyong mga messages ha. So salamat kayo sa tanan nga nagasudod o ganaminaw ini nga mga oras. Kini igsoon ko grabe di ka multi or ka double purpose na nakadungog mo via live. Tibo kalibutan, and also nakadungog usab ang mga kaigsoon nato sa mga liblib nga mga dapit pro radio set igsoon ko pinaagi ining FM radio mga kaigsoon ko nga gihatag ang kaalam mo kay balo sa Dios nga makaput up kita og pinakagamay nga radio station og pinakadako igsoon ko. Nagingon nga unsa may gihatag sa Dios nako, nag full time ko sa ministry igsoon ko. Ni-resign ko that was 2018 man siguro ko ni-resign ko sa trabaho. Kaya ginang ko sa Dios nga mag full time sa ministry. That is why nag full time ko igsoon ko. So ika-12 na siguro na or ika-10 ba nakalimot na ko pila ni ka radio station na Mibarog. When igsoon ko tanan nga kaalam nga gihatag nako sa Dios ako ning gamiton. I'm not an electronic engineer or sa mga engineer sa may ngalan ani. Basta kaya ko lang gipagamit ang kaalam nga gihatag sa Dios. Og nagmalampuson kini igsoon ko tungod kay daghan ang mga tawo nga luwas. So makadto mo gihulngan mga taong giluwas gibag-o sa Ginoo. Mo ning ang tumog tinguha dili ni pangwarta. No? Manang sa ako nga live igsoon ko, wa mi mangayo diha ninyo og ini amount mga pinangga, wa mi GCash or any bank account nga mong gibutang diha sa screen aron inyong butangan kundi magpaabot mi sa Ginoo unsay iyang ihatag. Mo na igsoon ko, wala mi nabuhi sa sigig pangayo sa tao, nabuhi mi sa hinatag sa Ginoo. Kay dili kabayran og sapi ang mga butang nga gihatag sa Dios, labi na ang espirituhanon nga bahin. Mo na igsoon ko nga niya kami nga mga pastors nga ang tumong og tinguha nga our priority is your soul security. So mohatag pagtagad sa inyo nga mga messages o gini pinaka-importante igsoon ko nga mahatag diha kaninyo ang tama nga minsay, tamang turo, tamang ministeryo, tamang Dios mga pinaga. Muna pinaka-importante nga mahatag na to diya kaninyo ang tamang turo. Kay igsoon ko, pag mali ang imong nasabtan, pag mali ang imong nabalaan, mali ang imong application, mali ang dagan si mong kinabuhi. That is why, balik ta, daghang mga Kristohanon nga negative pa kay hunahuna. Pag naay gamay nga problema, dayon-dayog, unsala mag-suicide na, dili ka survive igsoon ko. Unang problema, dili prayerful. Kaduha, dili himasag Biblia. Kay kung himasa pa kag Biblia og hingampo pa kay igsoon ko, dili ingon ana ang imong reaction sa dihang maabot ang problema. Kay ang Biblia sa Mateo igsoon ko 5, 10, 11, 12, bulahan ka kung niabot na. Pero nganong dili ka makaingon I am blessed? Tungod kay dili kay masag Biblia, wala ka masayod sa ahead of time nga information nga gunaay problema nga nag-ingon ang Biblia in 1 Thessalonians 5:18, give thanks in all circumstances. So kun nakabasa ka, nakabalo ka niya na igsoon ko, dili ka mataranta. Manadaga kay Kristohano igsoon ko mataranta. Ano man? Walay tama nga pundasyon sa kaalam og kahibalo unsa ang tinod nga mensahe sa Dios. Dili na pwede igsoon ko. Dili ka na pwede igsoon ko nga moryo-moryo. Dapat tama og aduna tay igong basihanan sa Biblia gayud igsoon. Pastor King on air. Dapat naatay insaktong basihanan sa Biblia. Para importante sa tanang kasunod na maminaw, magbasa, magampo. O naigsoon og pasakitan ka, awayon ka, ayaw balos siya, ayaw mo panimalos. O dapat mo pasaylo ka. Sa Mateo 6:14 ko abot sa 15,
importante kay na mapinasayloon ka. Kung di ka mo pasaylo sa mga nakasala kanimo di sab ka pasayloon sa mahan nga tuwa sa langit. Mo ka na igsoon ko. Nga importante is tong kinabi magpasaylo gyud kita. Magpasaylo gyud kita igsoon ko. Muna bisan asa mo moadto pagbalon mo og pasaylo. Balon magpasaylo ha. Bantay di mo magbalog pasaylo igsoon ko. Sulod niyo og bulsa. Okay, so basa ta sa mga messages nga niabot diri. Maganaghana ni man ni mga pinangga. Kasi maabot na ni Rog Kinintos. Mayong gabi diyan ni Jocelyn Gantalaw. Amen. Ni Nars Boyan. Hello Pastor Gideon o kanimo Pastor Kim. Nalipay kog appeal sa kalampusan paghuman sa inyo nga gitrabaho para sa mga katawhan aron mahatod ang pulong sa Dios o kahimayaan o kadungganan. Iya lamang sa Dios. Klaro kayo ang tingog. Salamat. Ang tingog pwede request gawit makalangit Pastor Kim Siha. Okay, salamat Pastor. Si Shirley Tumaudos. Sa praise God Pastor, salamat sa inyo mga kinabuhi. Daghan gyud nga mga kalag nga makadungog sa pulong sa Ginoo kay tungod sa FM radio station. Thank you ni Charina Magaliano. Thank you for watching. Jane May Tonyakaw, request o gawit makalangit Pastor Gugma mo. Salamat. Ni Ima Kudog. Imi rather. Shout out from Davao City. Salamat. Christopher Rondan. Mayong gabi Pastor. Watching from Inapoy, Kabangkalan. Inapoy dito gyapon ni San Negros. Amen. Ni Shirley. Ni Sarah Ruilan. Pero may good ko nga magbasa Pastor. Ini ga worship. Biblia basahon mao manggod ang atong taming. Yes. Sa title lang kanta katong gagaina murag katong labod. Okay, so insing Koy insing Yaab, good evening Pastor. Naminaw mi dire sa Talisay, Cebu. Kauban sa ko mga anak samtang nag-answer sa module. Dalaygon ang Dios sa tanan. Mayong gabi Pastor, mayong gabi Isab. Subuhi ang atong Dios pagkamaayo kanato. Salamat kini Cyrus yan Kihano, ni Erwin Cabrera. Okay, ni Bibski Bantayan. May gabi Pastor watching from Dubai. Gina Kamahalan. Good evening sa Pastor. Always nagsunod aning inyong programa Pastor Gideon Cadiler. God will bless you. Uban sa tibok ninyong pamilya request kog song lahutay lang. Okay, salamat kay sa tanan nga gasunod og naminaw ini nga maong programa igsoon ko. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan, kaninyong tanan sa walay hunong, walay undang pag-bless sa Dios igsoon ko ini nga mao nga buluhaton nga makalangit. Ang kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tandog ukawa ang Okay, so nahikap great na ko akong asawa Pastor nga nagtuon sa iyang iwali. Wow, very good. diha kani So salamat sa mga nagtuon og timan inigsoon ko dili lang kay magtuon tag magwali. Monday to Sunday, January to December, day and night. Sa ako na nabatasan igsoon ko bisag unsa man ko kabisi magwasa ko adlaw-adlaw, day and night, magpray. Kay wata masayod sa next nga mga sitwasyon sa kinabuhi. So anay problema pawalihon ka og dili gun sa man igsoon ko nga mga sitwasyon wala ni daghang kuti igsoon ko diretso na. Ruben Veloso Arosena, good evening Pastor. Salamat kay nakadungog napod mi sa pulong sa Dios nga imong wali karon Pastor. Dalaygon ang Dios. Hallelujah, watching from Compostela, Davao de Oro. Nars Boyan, to be honest Pastor Kim, hasta man ko naigo sa
iyo mensahe nga mas mauna pa ang cellphone apan naningkamot biya ko pastor uban sa tabang sa Ginoo wa man ko'y mahimo kun wala ko magsalig kaniya. Igsoon ko if di gyud ka himasag Biblia ikaw gipirming maigo. Unya kabalo mo igsoon ko it's a command. Do not let this book depart from your mouth. Meditate on it day and night. Usa na ka command igsoon ko. Nahigap So daghan kay mga Kristohanon dili masag Biblia. So daldaghan kay dali kay madala sa problema kalisod daghang murmur. Munang nay problema dili ka pasaylo ug nay mga manag-away nay magpasakit nimo dili ka ka-adjust dayon. Why? Lack of information in the Bible. Kulang ka sa kasayuran o ang kasayuran igsoon ko mao ni maghatag ka nato og giya unsay buhaton to the next. Unsay next step nga ngay nga pagabuhaton, no? So mo na mga kaigsunan ko nga angay gyud kita nga basa sa Biblia. It's a map. Dili ka makaabot sa usa ka lugar kung walay mapa nga magiya kanimo. Okay, so salamat kayo ha. Ato ning kadaghan man gyud sa mga messages. Gikan ni Gingerel Orsal, kada gabi ba mo mag-live from Masbate? Dili gyud me, I don't know ni Pastor Gideon. Kay naman po ko'y live igsoon ko niya. Tungod sa kabisi pagpatindog na mong simbahan o guman pa istasyonan. Maningwa ko ka live og pila ka semana dito sa ako ang account igsoon tungod kay aning ari ko dire niya. Busy po ko pagtukod og simbahan og naatol po to nga na doon ay mga anniversary igsoon, no? Okay, so Jeline Paglinawan Mendoyos Balibuli Buli. May gabi Pastor, salamat sa Ginoo nakakita na jud ko sa imong live watching from province Cebu. Salamat sa Ginoo. Prema Tulabing Salvano gabi Pastor sa imo nga pamilya kanatong kanan nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Dalay ko ng Dios. Ay so Kristo, amen, from Binondo, Manila dagoy ni. Ni Rex in Contro Cadalso. Good evening Pastor from Pantao, Mabinay. Oy, taga Mabinaw, diha ko atong usang kuan. Atong Domingo. Di ako mabinay, lagan kay ko. Di ako sa mabinay, di ako sa balong sa ngalan na itong mabinaya. So, basta kay di ako mabinay. Ika ni Sister Mary Rose nga taga Lalavertad. Mayong may gabi pa sa tanan nga namina og labaw na sa ato nga buhi nga Dios. Great day ko nako si Ate Ana Lakinon, Pastor, naminaw siya karon. God bless Pastor Kim og si Ana Lakinon. Koy mi mayong gabi sa tanan. Salamat. Request ko song paglaom. Ato i-check na abaning paglaom diri. Okay, paglaom. Masok na aning paglaom. Kalayo apo ning kong kuan igsonoy. Kalayo aning kong keyboard. Daghan mo kay computer do rigod. Pero kulang pa ni. Igsoon kulang pag yun daghan kay kulang dito sa kuan. Dito sa gihulngan. Kay piti mo kung daghana. Bisan pag 50 ka bok laptop igsoon ko kulang gyapon. Nang ngano man tungod sa kadaghan manggod sa tuang istasyonan igsoon kong gikinahanglan. Morning kuan. Morning kakinaladaghang mga gamit pero hinahinay lang. Alas 7 sa may tinuod dagoyani. Orasan igson. Alas 7:08 na kining laptop alas 7:14 naman. Okay, alas 7:08 adlaw de karon mo ibis no, Abril ka 18. Okay, salamat kay kinabuhi ni Pastor Gideon nga nagpagamit igsoon ko wala magaduha-duha sa paggastog salpi kay kini magtukod o radio station mga kaigsoon ko pertini pagkamahala wi. O di basta-basta niya kami lang gani nangunay tanan ga welding, ga pasaka, ga kalot, ug uban pa. Wa na ko mag inaarti-arti igsoon ko. Kaysa mo gasto pa ka og salapi para anang tanan. Di na. Okay, di na igsoon ko malangan na ta kaayo kay wala betay daghang wala betay magsalig og mga sponsor sa nagkadayang nasod. Ang atong gisaligan si Jesus ra gid mga igsoon naman ang ako di bawal ginako nang magsolicit, bawal na ko na mangayo igsoon ko. So
Ako nga mga live igsoon ko, di gyud ko na mag-solicit, di ko na mangayo sa mga viewers, mga listeners sa guban pa, di gyud ko na igsoon ko. Pero gamiton ang katawhan sa Dios o gamiton okay kayo. Oh, so gamiton sa Ginoo okay gid kayo. Okay? Adto ta sa pagbasa sa daghang mga mensahe. Wilma Crescencio, mayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo nga naka-live da pud mo, Pastor, daghang kaayong salamat. Nga kanunay pahimangno kanunay ang pulong sa Ginoo. God bless. Ana Lakinon, sa thank you kayo sa pagbasa. Daghan na naglantaw ko sa La Libertad sa Gihol nga no. Okay, salamat. Kanitang dako dog yung monitor no para kita tanato. Kini mura gwapo na ning monitoran ni kini ni cellphone igsoon ko mura kog malibat. Makakita pugos kong itsura o unsay purma na kog mag-live. Okay, thank you. Asam ko maglantaw sa monitor. Kini may gwapo igsoon ko nga kuan monitor. Ikan ni ansa mo ko maglantaw kadaghana man mga messages igsoon ko. Okay, ni Wilma Crescencio. Mayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo nga naka-live na pud mo. Pastor, daghang kayong salamat sa mga mensahe sa Ginoo nga makapaminaw na namo, mapaminaw namo. Nga kanunay nagpahimangno, kanunay. Ang pulong sa Ginoo. God bless. Okay, ni Prince. Kat kay ngalan no. Bendolo. Pastor, mayong gabi, watching from Hinubaan, Negros Occidental. Request ko kanta, Pastor, inspiration kanya ko di kong basa ni. Hi, Sinday Crisan. Good evening, Pastor. Good evening sa ninyo ha sa mga naglantaw. Gikan ni Jocelyn Olager, maayong gabi, Pastor. Maayo kay naka-live na mo karon. Kaninyong tanan, hi, hello. Libog ko gasa ko matubangan ni ari-ari badagwayng kuan. Aring monitor. Okay, salamat kay mga kaigsoon ko. Thank you for watching. So send lang mo diha kay nana koy dako kay monitor mga pinangga nga sigurado gyud nga mabasahan ako ang inyong mga messages. Okay, igsoon ko ang Biblia kanunay nagpahinomdom kanato adlaw o gabi managingon siya, do not let this book depart from your mouth, meditate on it day and night. So kay nga naman igsoon ko kada adlaw gabi oras-oras ang yawa nangitag bakante sa imong kinabuhi. Nangitag bakante sa imong kinabuhi. Muna igsoon ko, ayaw gyud mo. Kada bitang sometimes ita, yes, amen. Thank you Lord, praise the Lord. Igsoon ko, yes, kitang tanan halos pwede man ta makaingon nga amen, thank you, but musa sa kong isulti. Paano mo ba or paano ka ba na namumuhay kagaya ni Jesus? Naaba tayo standard of holiness, standard of righteousness, and standard of purity. Kaya nabi tayo mingon, adi mo gud mabalaan ang tao kay Diyos ang may mabalaan. Igsoon ko pagtuon sa Biblia, pagbasa gyud. Aron ka makabalo, munang cover to cover basaha ang Biblia, aron ka makabalo nga gipaari si Ginoong Jesucristo, aron ka moatubang kaniya balaan, putli ug matarong. Basaha gyud na igsoon. Mao ka na igsuon ko ang pinaka-importante, basaha ang Biblia, tun-i ang Biblia adlaw o gabi aron ka muswag og motubo. Basa taga naman namig igsuon ko kaperti naman yung pagkadaghana ni kalit man og daghan. Okay, so gikan ni Freddy Aquino, maayong gabi Pastor, dalaygon ang pagkamayo sa atong Ginoo, padayon siya nga panalangin kanatong tanan. Salamat. Gikan ni Juanilio Las Larsita. Good evening, Pastor, from Governor Generoso, Davao Oriental. Asa dagon ni dapita. Eileen Panerio. Good evening, Pastor, watching from Pilipigan, Panerio family. God bless, Pastor. Gikan sa kong igsoon, Brother Darrell. Kumusta? Diyan po ko rin, Brother Darrell. Malipayong gabi, Pastor Kim. Malipayong gabi, Pastor Gideon. Malipayong gabi, Usam sa tanan. Watching from Margo sa Tubig, Sampuanga del Sol.
Nintag Evelyn na Bawan Samok. Good evening, Pastor. Watching from Pagadian. Michelle Toko. O saan Toko or Choko? Mayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo sa tanan, Pastor. Nga nagmatinumanon sa iyang mga pulong og nagkinabuhi og nawala. Nagkinabuhi o yon sa og subay sa iyang kabubot og nagaampo sa tibuok kalibutan nga naay mga tao nga makadungog sa pulong sa Ginoo. Amen. Salamat. Marilo Kauba, Surinyo, mayong gabi sa tanan nga naminaw karon sa labaw sa tanan sa to nga buhi nga Dios. O gani mo, Pastor. So, salamat kaninyo nga tanan mga kaigsoon ko, mga pinangga sa inyong maganunayon nga patalinghog dinini nga mao nga Sibiyaanan 101.3. Okay. So more music wala tag igsoon ko. So enjoy na mo kada sa maminaw tag song Paglaom. Samtang atong gipaabot ang pagbalik ni Jesus, ba't nang tang pahilo sa tumang pagpaubos? Bisan ang paglaom, kanato nagpaligon, padayon sa gihapon. Sa natatang panahon, atong maangkon ang kalipay nga lunlong. Dili magkaluya sa pag-alagat ta, katamis nga handong ang puloy anang langit mo. Bisan ang paglaom, kanato nagpaligon, padayon sa gihapon. Sa natatang panahon, atong maangkon ang kalipay nga lunlong. Samtang atong gipaabot ang pagbalik ni Jesus, ba't nantang pailo sa tumang pagpaubos? Bisan ang paglaom, kanato nagpaligon, padayon sa gihapon. Sa natatang panahon, atong maangkon ang kalipay nga lunlong. Dili magkaluya sa pag-alagat ta, katamis nga handong ang puloy anang langit mo. Bisan ang paglaom, kanato nagpaligon, padayon sa gihapon. Sa natatang panahon, atong maangkon ang kalipay nga
angay namo pasidungga walay makalabaw sa imong gahom. Diyos nga angay namo simbaho, himaya o dungo kanimo lamang. Diyos nga angay namo pasidungga walay makalabaw sa imong gahom. Diyos nga angay namo simbaho, kung sa dalay kung ka simbahon ka o Diyos. Ikaw ang pinungdan, pag-iasang tanan. Kung sa dalay kung ka bayawon ka, yubuan ka o Diyos. Himaya o dungo kanimo lamang. Diyos nga angay namo pasidungga walay makalabaw sa imong gahom. Diyos nga angay namo simbaho, kung sa dalay kung ka simbahon ka o Diyos. Ikaw ang pinungdan, tag-iasa tanan. Kung sa dalay kung ka bayawon ka, yubuan. Sunshine FM, adunay kadaogan. Kinabuhi na puno sa pagsulay, mga problema udang at kanunay. Sa paningkamot kung kulang sa inspirasyon, walay laing himon gawas pagduol kang Isos. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatukuran, walay laing kinabuhi gawas kanimo. Usa karon di kinahanglan ng kadahugan, isa likway ang problema kaguon. Og ang pagsalig iangat dito sa langit, tinod nga kalipay ang pagtuol kang Isos. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatukuran, walay laing
kinabuhi gawas kanimo. Usa karon di kinahanglan ang kadaugan, isalway ang problema kaguon, ug ang pagsalig iangad gito sa langit. Tinud nga kalipay ang pagduol kang Hesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatuuran, walay laing kinabuhi gawas kanimo. Gawas kanimo. Gipadayag 21:8. Apan ang mga talawan, ang mga wala mutuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makikhilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos ug ang tanang bakakon itambo gayud sa linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatay. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Pastor King on air. Pastor King on air. Hi, hello mga kaigsoon ko, mga pinanggam, mga viewers and listeners nato diri sa Shine FM 101.3. Again, this is Pastor Kim. Og sa tanan to nga mga naglantaw, mga naminaw. So daghan kayong mga messages diri karon igsoon ko. So maayong gabi sa tong mga viewers. Si Wiljen Pakulan ng Tabanaw. Good evening, Pastor Kim. Ni Gerald Palati Sambo. Good evening, Pastor. Nice to meet you. Watching from Sitio Glandang. Hi, hello, Brother Gerald. And Prince Bendolo. Request ko kanta, Pastor. Inspiration ka. God bless you. Humanag play. Ni Joel Tagalogin. Saan ipagbasa? Quaresma. Maayong gabi, Pastor Kim, watching from Gango, Ozamis City, Mindanao, Misamis Occidental. Okay, ni MCJ Tars, maayong gabi ninyo diha, Pastor Kim, o ni Pastor Gideon, ang Diyos magauban kaninyo. Ni Ronaldie Jimenez Solidad, maayong gabi sa tanan nga naminaw karon og labaw sa tanan sa ato nga buhing area sa kanima og nimo, Pastor. God bless. Ni Milo Makwas, good evening, Pastor, watching from Davao City. God bless us. Ryan Jongkoy, maayong gabi, Pastor. Tanaw Kos Live, Dalaygo ng Diyos. Pastor Ryan Jongkoy ni diri sa Basak San Nicolas. Salamat, Pastor. Nerissa Jugoder Mids. Salamat sa Diyos, Pastor. Pwede mag-play ang Goodness of God nga Bisaya. Daghang salamat. Okay, we'll play it later. Ni May Midanilio. Good evening, Pastor. From Davao again. So, atong i-prepare and Goodness of God. Okay, so naka-ready na siya. Salamat sa tanang mga naglantaw o naminaw ining oras sagtak na sa kagabiyon. So, ang mensahe karon igsoon nga dapat gyud natong timanan is pagtuon sa pulong sa Ginoo, pagbasa, pagampo. Lastly, pagpasaylo. Sa itong ginabigsoon kung
wag yun makinabuhi ning pagpasaylo. Daghan mo ko kay mga problema sa tong kinabuhi niya kung magbasa tag Biblia mga pinangga pirmi gitang maulo. No, so muhatag-tag mga pipila ka mga manindot ug mataho mga mensahe igsoon nga atong tun-an, no? So basa tag Biblia nga angay nato nga tan-awon mga pinangga in Mateo sa Mateo 6 14 igsoon nga kung di ka makapasaylo sa mga nakasala kanimo, di sab kapasayloon samahan nga atoa sa langit. So daghang kay mga Kristohanon na even pastors nga wala gi pagpasaylo. Tinuod na igsoon, daghang kay kung nakaila nga adunay pagdumot sa iyang igsoon, iyang nga kaila, higala. Si bisan kinsa. Igsoon ko walay kapuslanan natong pag-alagad si Ginoo kung wala kini mag-release og pasaylo. No, sa tong family bisan imong pastor da imo na kaligututan basi imong silingan imo igsoon imong pamilya wala kay pagpasaylo, so useless ang tanan nimo nga ginapaning kamutan kay dili jud ka mapasaylo samahan igsoon na timani na di jud ka mapasaylo samahan kung ang imo nga kinabuhi dili ka kinabuhi sa pagka mapinasayloon. Murarataan na galutaw-lutaw sa hangin mga pinangga nga walay direksyon sa tong pag-alaga diha sa Ginoo. Una nganong wala ka kapasaylo wala sa Biblia? Oh? Nganong wala? Murag wala sa Biblia kay nga wa man ka nagbasa pero sultihan ti ka sinod naa na sa Biblia. Mabasa gyud ang pagpasaylo, paghinulsol o uban pa nga mga dili may nga mga buhat. So dapat gyud igsoon nga mo-release gyud ta og pagpasaylo ngadto sa atong labaw nga sa ato ang isig katawo kung kinsa man ang nasuk-an nimo or nasukon nimo ayaw paghulat nga sila mga ipasaylo. Ikaw na mismo ang mohimo ani lakang, ikaw na mismo ani mohimo ani og pamaagi. Kay nga naman igsoon bisa magsige tag simbaw niya naatay kaligutgot, natay kalagot ngadto kaniya. Wa ta makapasaylo, makakita kaniya maglain imong buot. Kabalo mo usa sa tawo nga nung masakito na kasing-kasing or pirming magbugat ang iyang kinabuhi. Naa siya'y tinaguan, naa siya'y samad, samaron o kasing-kasing. Ipasaylo na igsoon ko, pangayag pasaylo, di ba grabe ang may tabos sa imong kinabi kagaan. Marilis ang tanan imong sakit og balatian problema tungod sa imong pag-release og pasaylo kay ngano man usa ka na katrabaho ni Satanas nga ang unforgiveness igsoon ko muhatag ka na nimo og sakit, balatian, problema. Nakapenetrate o naka-access si Satan diya sa imong kinabuhi tungod kay naa say access. Once you forgive, igsoon ko, you forget. Nati ba niya? Once nga ikaw nakapasaylo, ikaw mahikalimot na. Kuyaw og di ka kapasaylo, hangtod karon, mabikil o gamay, dili maayong mabiklan, na dili gid mahitabo igsoon ko nga makaadto tag langit kay gipangita sa Dios si bisan kinsa nga nag-ila nga naa niya ang Dios kinahanglan magkinabuhi kay siya nga sama sa Dios, sama ni Ginoong Hesus rather. So mo kana ang mensahe kanatong tanan nga naminaw naglantaw karon. Ayog tugutig so ano magpabilin ta sa atong kinabuhi nga sama ra gihapon sa kasagaran. Simbag panagsa, musimbag makaunahuna, musimba og kanabitang nay panahon, nay kwarta, huguban pa. Igsoon, ang pag-alagad sa Ginoo dili seasonal. Simba ko karon kay mauna no. By hook, by crook, igsoon ko, buhaton gyud nato ang pagsimba ngadto sa Dios. Dapat walay rason nga dili ta mo simba ngadto sa Dios, dili ta magampo. Akong itudlo giya kaninyo. Ayaw ninyo og kanabitang like ulog-ulogan nato ang Ginoo sa ato nga pag-alagad. Mura og mura magpalaumon lang siya nga murag madto, murag dili na pwede igsoon. Sa atong pag-alagad sa Ginoo dapat seryoso ta. Karon may prioritas kalibutan kaya nas kalibutan buot pagmamatay para sa tumbayan. Kinsa bay mo decide diha nga sugalan ang tanan basta masunod ang Ginoo.
Na ba? Pero sa kalibutan buot mamatay para lamang sundon ang kabubuton sa kalibutan igsoon ko. Kalibutan na. Uman ka makaserve sa kalibutan o sa ato ang sa pamagi sa kalibutan na abay langit nagyandam nimo. Pero human kita adunay buhaton nga para sa Ginoo even ang atong kinabuhi nakasalalay man igsoon ko. Pero timan ini na ilangit nagpaabot nimo once nga diha ka mo serve ni Jesus. Nakahimo man gani ang kalibutan pag serve igsoon ko. Mga katawan sa kalibutan pag serve sa kalibutan nga buot kani kinabuhi ilang ibigay unsa pa ka sa atoa? Ha? Unsa pa ka sa atoa igsoon ko? Nganon dili man nato mahimo na. Kay daghan kayo igsoon ko uga kay pagsunod sa Ginoo. Maampura ganahan, maampurag maayong panahon, musimbarag na imuhapit, musimbarag kwaon, musimbarag gasolinahan, ang motor o musimbarag unsay kuanon. Mao ba na ang pag-alagad sa Ginoo? Di ta mangidita mo initiate or dili ta mangitag paagi nga makasimba ta sa Ginoo? Ako doubt gyud ko ana igsoon ko kung tinuod ba na. Kaya ang tinuod nga anak sa Dios o tinuod nga mo serbisyo sa Dios, mo sacrifice, mo initiate, mangitag pamaagi unsa ang pagsimba niya ang Dios. Di ba kabantay mo mga lalaki? Buhato na tuwang tanan, mo gasto tag salapi, mo gasto tag panahon, para lang yun manguyab, para lang yun mangasawa, para lang yun makigminyo. Di ba kabantay mo, magtigo mo kwarta para sa balay, para sa kiyanan? Pero mga tana ko, igsoon, nabay nagtigom na kwarta para sa simbahan, nagtigom mo kwarta para sa bulaton sa Ginoo, nagtigom sa kwarta para sa unsa man ay gikinahanglan ni pastor? Naaba. Pero daghang katigom mo kwarta. Daghang katigom mo kwarta isang palit cellphone, palit motor, palit o itukod og balay para sa future o guban pa. Pero milagro kayo na yung nagtigom og kwarta igsoon ko. Karon mag-alakansya ta, mag-savings ta, kay by the next year magtukod tag simbahan, ato i-surprise si pastor, magtukod tag simbahan, ato palit tag sakyanan si pastor, ato ang atukuran og balay si pastor. Naa ba? Magpalit tag mga instrument sa simbahan aron magamit sa asa magkrusada asa mga buluhaton. Naa ba? Usahay igsoon ko, mugawas ning atong minilyon, thousand nga mga kwarta ato sa ospital. Prangka pa ka istorya igsoon ko, daghang ko nakaila. Naglisod og hatag og usagatos 500 diha sa Ginoo, pero dito sa ospital 100,000, 200,000. Mo nang ako mosulti kanyo, ay mo pagpaabot nga ma-ospital ta, magsakita, magbalatian ta, usa pa ta mo pagawas og linibo. Daghan kong nadungog nakita, nagprendag yuta, nagbaligyag yuta para sa sakit og balatian, pero diha sa Ginoo igsoon ko wala. Muna usahay, dadon sa tag-ospital, usa ta makasabot, makaila, nga unahon day nato pagduol ang Ginoo. Kay usahay ang tao mudangop sa Ginoo, pagwa na'y kwarta. Mayngon ang doktor, palitan ni, palit. Bayre ni, bayad. Mao ni yung tabo. Karon kay bisag unsaon og atake sa doktor, at usaon niya pagtambal, di gyud maayo. Mayngon ang doktor, Ginoo na lang gyud atong paglaom. Moingon pod mo nga pasyente or pamilya, dool na lang ta sa Ginoo kay wa naman tay mahimo. Igsoon ko miduol pa ka sa Ginoo sa unang higayon, way kwartang makalas nimo. Way kwartang maurot. Pero sangay ang tao grabe kagitawag igsoon ko og kasigurista. Maniguro gyud gadili makuha niyang kwarta. Diba maniguro gyud gadili makuha niyang kwarta. Pero wala niya the more siyang nagdamot sa Ginoo, the more siyang nakuhaan. Timan ini bisag unsa pa ka milyonaryo, unsa pa ka bilyonaryo, once mo distansya na ka sa Ginoo, nagsugod na og kuha. Nagkuha ang mga panalangin diha sa imong kinabuhi. Gikuhaan na, pero sa diha ang igsoon ko nga magsugod ka na pagbiya sa kalibutan, muduol ka na sa Ginoo, nagsugod na ang pag-abot sa panalangin diha sa imong kinabuhi. Og ang tinuod nga panalangin dili ng kwarta, dili ng bandi, dili ng makita sa tong mata, kundi ang tinuod nga panalangin maandam ka sa pagbalik sa Ginoo. Og ang tinuod nga andam sa pagbalik sa Ginoo, makasabot unsay sitwasyon sa mga musunod. Kaya tinuod nga Kristohanon, di na magbagulbol nganong pobre, nganong dato, nganong ingon ani. Ang tinuod nga Kristohanon, malipayog unsay modangat siyang kinabuhi king anuman, wala siya'y gitagaag bili ining kalibutana, kundili ang pinakaimportante niya nga diin naa siya sa Dios, nangalagad sa Dios, andam siya
Mamatay ugma, mamatay sunod bulan, sunod tuig, walay problema. Moray tinod nga panalangin, ang tinod nga panalangin makapuyo sa gingharian sa langit igsoon ko. Kining kwarta, bunga na lang ni sa atong pag-alagad si Ginoo, bunga ni sa ato ang pagsunod si Ginoo. Kay usahay, moalagad ko kay may nalamag makwartahan ta, moalagad ko may naman og mapalitan tag auto, di gyud na mao nang istorya. Og mga lagad lang ka tungod sa butang, mapay maundang na lang kadaan. Apan kung mga lagad ka kay imo gustong simbahon alagaran ang Ginoo, igsoon ko, wa pagani ka na ngayo, wa pagani ka mag-eskwela, gitagaan ka na. Sultihan ta mo sa tinod igsoon. Nagtrabaho ko for almost 5 years sa usa sa pinakadako nga kompanya dinhi sa Pilipinas. Grabing kalisod, grabing kwarta. Tinod, nagproblema ko igsoon ko. Diha na ko naka-experience og tinuod nga katagbawan. Imagine ha, makaingon siguro mong kwartahan, pero nakaingon kung di ko kwartahan. Kung atong paminaon, dakog sweldo, sumurag kwartahan. Pero igsoon ko, walay bili ang gidakon sa imong sweldo, kung perti po kang dakwag utang, muna ka mo mga palautang igsoon ko, hunungan na ninyo. Kaya ninyo na hunungan, mura makahudoy ninyo. Usahay, inig pangutang, di gyud maapil ang Ginoo. Pero og balayro na, apil na yung Ginoo. Ginoo, tagay-tag ko gibayad. Ha? O sa itabo, igsoon ko, mura ko og kanabang murag alang-alang nga kwartahan. Ano man, dakog sweldo. Dakong pugutang. No? Tinood na isa, dakog sweldo. Dako man pugutang, di mo rarap pagkagway sweldo. Pero karon igsoon ko, gibayaran si Ginoo kong utang, og nako is kagatos kwartahan nagyug ko. Di ba? Di ka mo diha igsoon. Dili ka makwartahan, matawag ang makwartahan kung wala jud kay utang bisag piso og na kay 20 pesos dato ka. Kano man, satisfied ka sa tanan nga gihatag sa Dios sa imong kinabuhi. Pero bisan og naa kay 1 million, 1 billion, 1 trillion, pag imo pong utang pareha kadakon, wala gyud kay income igsoon. Di ba? Na kay piso, na kay 5. Unya wala kay balayran. O di savings. Unya karon, na imong balayran igsoon ko 10 pesos, imong income 5, logi ka. So di ka makakita nga tinuod kang gipanalanginan tungod sa mga panginahanglan nimo. That is why igsoon ko idangop na sa Ginoo, kay kung nasayod ka, mas nasayod ang Ginoo unsay mga gikinahanglan sa tao. Unsay ang gingon, for I know the plans I have for you, plans to prosper you, not to harm you. Ang Dios adunay maing plano nimo og nako, pero ang tao naguba sa plano sa Dios. Unsaon nimo aron ang imong kinabuhi maayos? Come to Jesus. Dangop sa Ginoo samtang hikaplagan pa siya igsoon ko. Di ba? Mudangop na ta ni Jesus samtang hikaplagan pa nato kay all our burdens, tanan mga kabugat, tanan kaluya, tanan kapaitan sa tong kinabuhi igsoon ko. Si Jesus anak mo dala. Ayaw pag ako nga kaya na ko ni tungod kay professional ko. Tungod kay kining may kwarta ko, may connection ko. No, dili di mo na kaya igsoon. Dili di mo na kaya. Kay ngano man, ang tao limitado sa kaalam o kahibalo, pero ang Dios unlimited. Kaya niya ang tanan. Makita o dili makita sa tao, kaya niya. That is why, niingon sa igsoon ko, come unto me and I will give you rest. Paduolon ta, the order is come. We need to come to Jesus. And sa atong pagduol ngadto kaniya, adunay dako nga pagpaubos. Dili ka pwede nga moduol sa usa ka ato ka sa gobyerno, opisina sa gobyerno, ato ka sa nagkadaiya nga mga opisyalis, kung maarugante ka nga pagkatao, di ka tabangan. Niya ako sir, kay may akong tabang, paspasi sir, kay gadali ko, di gina maoy, soon. Iyo ka, alakaw to, pauli dito. Di ba? So, we need to come ni Jesus with faith. Adunay dakong pagtuo, humble heart. Adunay kasing-kasing dili arugante mapainobsanon. Mao ka naigsoon ay tabo na ko kaniadto. Dati soy grabing gibuhat si Ginoo. Muna nga diha sa pagduol na to si Ginoo, pagbasa na to sa Biblia, pagpaubos na to, pagpasaylo na to igsoon ko, diha ka makatagamtam og tinuod nga kapahulayan. Ang tinuod nga kapahulayan wala sa diyang natulog ka. Ang tinuod nga kapahulayan sa diyang imong huna-huna relax kayo. Ang tinuod nga kadato dili sa daghang kag kwarta. Ang tinuod nga kadato sa diyang satisfied ka agon sa gihatag sa Dios nimo.
Kami kadato ko kay nagsasakyan na kwarta. No, dili na tinud ka kadato. Ang tinud ka kadato, satisfied ka sa imong kinabuhi. Kay wala na napasabot igsuon ko. Nga diin, dato na kay kwartahan ka. Maybe makita na sa mga to dato gid siya kay may kwarta. Pero ang tinud nga kadato, malipayon ka sa imong kinabuhi. Kinsay naghatag nimo katagbawan? Si Jesus. Kay kung naa kay Jesus igsuon ko, satisfied ka sa piso, 5, 1,000, kagatos, 20 mil, 30 mil, 1 million, 1 trillion, 1 billion, satisfied ka. O ang pinakagipangandoy nato is not butang niining kalibutan nga atong ma-achieve, but heaven. Because ang earth, ang world, dili ni mao ang tinuod nato nga place. This is a temporal igsoon ko. Temporary lamang kini nga lugar nga niya kita nagstay. Dili ni forever. Munang sa kalibutan walay forever, but kung naa ka ni Jesus, may forever igsoon ko. So we have to stay forever ni Jesus igsoon ko. No? Keep doing good. Ha? Avoid sa mga butang, avoid sa mga dili may nga mga buhat, avoid sa mga trabaho or unsa pa man nga mga dili maayo sa kalibutan, likay tani nagsun kay dili pwede magstay ta sa kalibutan nga sistema. Manang usa gingon sa Romans 6:1 ko, do not conform to the pattern of this world. Dili gyud maayo sa dapat ipa-renewed, ipabag-o nato atong mga hunahuna atong kaugalingon, pinagis pagbagot sa hunahuna. Kinahanglan ma-change ang atong nga lifestyle. Kinahanglan ta mo distansya sa sistema sa kalibutan aron dili ta maka-inherit igsoon. Kay once nga ma-inherit ta sa kalibutan, makasubay ta. Wala dala na ta. So dili maayo nga magkinabuhi ta sama sa kalibutan, magkinabuhi ta nga sama ni Kristo. Unsay ang gingon sa Efeso igsoon ko 5. Maningkamot kita nga may sama kaniya. So mo na pinaka-importante, magkinabuhi nga sama kang Ginoong Hesukristo, dili sama sa demonyo. Kay timanan igsoon ko, kung magpadayon kita sa pagpakasala, ayaw kalimot nga dili ta anak og Dios, anak og yawa. Ha? Mo na igsoon ko sa tanan naglantaw ko nato karon. Kamo nga mga kaigsunan ko, ayaw gyud pagkinabuhi sa sistema sa kalibutan. Mo nang ayaw mo pagkat-on anang madinomtanon, ayaw mo pagkat-on anang malaguton. Ato ra kung basahon igsuon ko. Kolosas. Ha? Naghanap mga messages mga pinangga, no? Kolosas 3:8 kung naka-memorize mo daig zone ko, ako lang ni basahon, ako ramaning na familiarize ni. Pero ako lang ini siyang basahon mga pinangga. Arita sa 5. Ang daan o ang bag-ong kinabuhi sa dunay kausaban. Kolosas 3:5 ta magsugod. Busa patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga naa kaninyo. Oh, kalibutanon nga naa kaninyo igsoon ko. Dali kita maibog sa butang sa kalibutan. Dali kitang ma-enjoy sa nasa kalibutan, asa tong fiesta, asa tong tigom, disco, tari, uban pa hala tuag gyud ta igsoon. Magtapok gyud. Betem pa kadaghana. Unyag sa simbahan, muna-munas ginhawa. May haprag buta. No? Subusa patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaakan ninyo sama sa salawayong pakikilawas. Na, di ginamayo igsoon ko ha? Salawayong pakikilawas, makikilawas sa isig ka babae, isig ka lalaki, o makikilawas sa dili nimo bana o dili nimo asawa. So sa na kadako nga sala igsoon ko. Oh? Muna ang itawag salawayon nga pakikilawas. Ang pwede nimong dulgan nga babae o lalaki kanang imong bana or asawa. Munang kamo diha nga naulantaw na may pamilya nga wala pa makasal, na sige pagpakasal na mo igsoon. Ha? Ay mga ginikanan, kung gipamalayan pa lang inyong anak, ay nataw nagipadala igsoon. Sunod, kaulag. Oh, grabe ni nga term kaulag igsoon ko. Fleshly desires. Daotang kalibgon kahakog nga maoy usa kapagi sa pagsimbag Dios. Grabe plong sa Dios sakit sa. Mingo na po tayo igsoon ko nga kining igo naman ko. Oh, igo naman po ko.
Ay nagkabala ka igsoon. The more ka nga maigo, the more kang malipay. Okay, arito sa utso igsoon diretso ta. Apan karon kinahanglang biyaan ninyo kining tanan. Pabiyaan ha, ay kalimot biyaan ang kasuko. Okay, sa may masukanon. Ang pagkasaputon, kinsa may saputon kay dalang nako. Ang kahugaw sa una-una, tungod ining cellphone igsoon ko perti hugaw ko una-una siging lantaw cellphone, lantaw mga skandal o uban pa. Siglantaw sa mga vlogger pero dili tiglantaw sa tiglantaw sa mga ga-live dia sa Facebook. Mo na problema igsoon. Ha? Ang kahugaw sa una-una, ang pagpasipalag sulti o ang pagpamalikas. Sige pamalikas igsoon ko di gyud na ayaw ka mo pamakak. Ha? Dili mamakak. Kisa may mga bakakon. Ayaw ka mo pamakak sa sagusakay, gihubo naman ninyo ang inyong daang pagkatao uban sa iyang mga buhat. So isulob, paminaw ha? Gisulob na ninyo ang bagong pagkatao, di ba? Gisulob na sa Korinto igsoon ko. Wala na ang daan, wala na to. Na nato sa bag-og, bag-og gayud kini sa Dios nga iyang magbubuhat sumala sa iyang kaugalingong dagway aron masayod ka mo sa hingpit may tungod sa Dios. Tungod nini wala na Hudiyo o dili Hudiyo nga tinuli o dili tinuli nga lain og sinultihan mga luog, mga ulipon o dili ulipon kay si Kristo mao ang tanan og anaa sa tanan. So mao igsuon nga daghang kita mga butang nga dapat likayan og biyaan aron mahimo kita nga diin makapadayon ngadto sa unahan mga pinangga mo nang dili maayo nga kita nga lagad sa Ginoo wala tay himuon nga mga pamaagi mga pinangga. Sa atong pagpadayon ako sa nga tagapagtagad mo break on ako kadali igsoon mo balik lang kunya ako sa tagapagtagad ang mga naglantaw kanato diri karon igsoon. So mayong nga gabi ni Sister Maricel Henriksen. Thank you for watching. Ni Geraldine Katibod Lesondra and also ni Gina Kamahalan, ni Josefino Paran, Kiyama Unyate Aruta, ni MJD Aranes, Teresita Masangid Mandanao, watching from Davao. Okay, salamat kayo kaninyo nga tanan. Ni Ted Sabra Saldo Vilo, mayong gabi Pastor, kumusta? Okay, thank you kayo. So, bye-bye for a while. I'll be back later. Ikutan mo
maayo mo, tunay nagsunod ako. Ang pagmamaayo mo, tunay nagsunod ako. Ihalad ko, kinabuhi ko, nandun na ako. Ang pagmamaayo mo, tunay nagsunod ako. Kanunay kang matinod ano, kanunay kang maayo ka na ako. Ang tutok ko may ginhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Tunay kang matinod ano, tunay kang maayo ka na ako. Tutok ko may ginhawa, awiton ko pagkamaayo mo. Awiton ko pagkamaayo Palaanong putli o walay pagkabalhin. Diyos sa lawan, ituli mong katahon, palangin agumang malantaron. Busag isimba ko ikaw, gihalaran sa kanunay. Tuyok sa katibay, ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma, awiton ko. Ang gugmon, balaanon, putli o walay pagkabalhin. Ang sama-sa bulawan, matili mong katahon, agumang malantaron. Busag isimba ko ikaw, gihalaran sa kanunay. Tuyok sa kalipay, ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma, awiton ko. Duwat ang halad ko, kung sa pagdayi, gihanay o gihawi, tungkol sa gugma mo. Busag isimba ko ikaw, gihalaran sa kanunay.
Kapitulo 3. Ikanapulog 5 katuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberius. Si Poncio Pilato mao'y gobernador sa Judea, si Herodes mao'y nagmando sa Galilea, ug si Felipe nga iyang igsuon mao'y pangulo sa kayutaan sa Iturea ug sa Traconite, samtang si Lisanias mao'y namunuan sa Abilina. Si Anas ug si Caifas mao'y mga pangulong pari. Niini gayong panahona, ang mensahe sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias didto sa dapit nga awaaw. Busa, gilukop pagtaak ni Juan ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan ug nagwali siya. Siya miingon, Hinulsuli og biyae ang inyong mga sala, og pabunyag kamo og pasayloon kamo sa Dios. sumala ni Propeta Isaias sa iyang basahon, May nagsinggit didto sa kamingawan. Andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Himuang tulid ang iyang agianan. Abunuhi ninyo ang tanang walog, pataga ang tanang bungtod ug bukid. Tulira ang mga nagliko-likong dalan, hapsaya ang mga libaongong dalan. Og makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. ug may mga panon sa mga tao nga miadto kang Juan aron magpabunyag kaniya. Giingnan sila ni Juan, Kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa kasuko sa Dios nga hapit na moabot. Buhatan ninyo ang mga butang nga magpaila nga kamo mibiya na sa inyong mga sala. Ug ayaw kamo pag-ingnanay si Abraham among amahan. Kay sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha ni ining mga bato aron himoong mga kaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon o isugnod sa kalayo. ang mga tao nangutana kang Juan. Unsa man di ay ang among buhaton? Mitubag siya, Ang adunay duha ka biste kinahanglang ihatag niya ang usa ngadto sa tao nga walay biste. Ug ang may pagkaon kinahanglang mubahin niini sa walay pagkaon. unya, may pipila ka kobrador sa buhis nga miduol aron magpabunyag ug nangutana sila kang Juan. Magtutudlo! Unsa may among buhaton? Miingon siya kanila, Ayaw kamo paningil og labaw kaysa gisugo sa balaod. unya, nangutana usab kaniya ang pipila ka sundalo. Kami usab! Unsa may among buhaton? Miingon siya kanila, Ayaw kamo panapi kang bisan kinsa. Pinaagi sa pagpugos o sa pagbutang-butang. Ug ayaw kamo pagmulo sa inyong suhol. misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao, ug naglibog sila kung kinsa gayod si Juan. Naghuna-huna sila nga tingali siya mao ang Kristo. Busa miingon si Juan kanilang tanan, Nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may muabot nga labaw pa kaayo kay kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Bunyagan kamo niya pinaagi sa Espiritu Santo og sa kalayo. Nagkupot siyag pala aron lainon ang dagami gikan sa mga lugas ug unya tigumon ang trigo didto sa iyang kamalig, apan ang dagami iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. samtang nagwali siya sa maayong balita, gipahimangnuan ni Juan ang mga tao sa nagkalain-laing paagi. Apan gibadlong ni Juan si Gobernador Herodes tungod sa iyang pagpakigpuyo kang Herodias nga asawa sa iyang igsuon ug sa daghan pang mga daotang buhat nga iyang nahimo. Unya, si Herodes mihimo pagayod sa labi pang mangilad nga buhat nga mao ang pagbilanggo kang Juan. Tapos mabunyag ni Juan ang tanang mga tao, gibunyagan usab niya si Jesus. Samtang nagampo si Jesus,
Naabli ang langit ug nikulsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, Ikaw, mao ang pinangga kong anak. Nalipay kayo ako kanimo. mga katluan na katuig ni Jesus sa dihang misugod siya sa iyang buluhaton. Naila siya nga anak ni si Matatias, anak ni Amos, nga anak ni Nahum. Si Nahum, anak ni Esli, nga anak ni Nagay. Si Nagay, anak ni Maat, nga anak ni Matatias. Si Matatias, anak ni Simeon, nga anak ni Jose. Si Jose, anak ni Juda, nga anak ni Juanan. Si Juanan, anak ni Resa, nga anak ni Zerubabel. Si Zerubabel, anak ni Salatiel, nga anak ni Neri. Si Neri, anak ni Milki, nga anak ni Adi. Si Adi, anak ni Kusam, nga anak ni Elmadam, nga anak ni Er. Si Er, anak ni Josue, nga anak ni Eliezer. Si Eliezer, anak ni Jorim, nga anak ni Matat. Si Matat, anak ni Levi. Si Levi, anak ni Simeon, nga anak ni Huda. Si Huda, anak ni Jose, nga anak ni Junam. Si Junam, anak ni Eliakim, nga anak ni Melea. Si Melea, anak ni Mena, nga anak ni Matata. Si Matata, anak ni Nathan, nga anak ni David. Si David, anak ni Jesse, nga anak ni Obed. Si Obed, anak ni Boaz, nga anak ni Salmon. Si Salmon, anak ni Naason, nga anak ni Aminadab. Si Aminadab, anak ni Admin, nga anak ni Arni. Si Arni, anak ni Hesron, nga anak ni Perez. Si Perez, anak ni Huda, nga anak ni Jacob. Si Jacob, anak ni Isaac, nga anak ni Abraham. Si Abraham, anak ni Tera, nga anak ni Nahor. Si Nahor, anak ni Serog, nga anak ni Rio. Si Rio, anak ni Peleg, nga anak ni Eber. Si Eber, anak ni Shela. Si Shela, anak ni Kainan, nga anak ni Arfaksad. Si Arfaksad, anak ni Sem, nga anak ni Noe. Si Noe, anak ni Lamik, nga anak ni Metusela. Si Metusela, anak ni Enoch, nga anak ni Harid. Si Harid, anak ni Mahalalel, nga anak ni Kainan. Si Kainan, anak ni Enos, nga anak ni Set. Ug si Set, anak ni Adan, nga anak sa Dios. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Pastor King on air. You're still listening here on your favorite Christian radio station, 101.3 Shine FM. It's a non-commercial community Christian radio station. Okay, good evening sa tanan nga mga viewers nato. Nakastay pa gyud ini nga mga oras. May gabi ni Lornali Abaw. Good evening, Pastor. Likewise. Ni Murphy Sombrado. Ayong gabi. Ni Romeo GC, amen kon i-balance na to, Pastor, sa kalibutan og sa espiritu ng di ba may porhan man mamuligas ang tao, kira Pastor, kon ang pagligas pabuhor lang sa kabubuton sa idahiyas. Una igsoon kung sa imong environment, kung naa ka nagstay ka diha, grabe ka bugat o grabe ka risgo ang mao nga sitwasyon. Teds Abrasaldo Velo, maayong gabi, Pastor, kumusta? Okay lang. Bisan kapoy kayo gikan sa trabaho, pero nagpabilin nga nagbadasigon sa pagsunod sa ato nga buhi nga Dios. Sa tanan nga mga viewers, sa tanan nga mga listeners kanatong tanan nga nagsunod og naminaw, maayong gabi. So mo uli na mi ugma og Negros Sigsoon. Kamo na po dire. Okay, so kinahuman na mong mission. I don't know asa pa mi sunod nga mag-install
ug asa na pod nga mokalat ang atong tumugti nga mokalat ang pulong sa Ginoo sa tibuok kalibutan mo na pinaka main purpose nato igsoon ay ni katapos sa mga adlaw makatawhan makadungog sa mensahe sa Dios. Unay pinakanindot og pinakatahom. Manang karon igsoon ko madunggan ko ninyo dinhi sa radio set o diri sa atong live. So at this moment in time mga igsoon ko, mo say bye-bye na ko diya kaninyo. Og salamat sa mga naglantaw may gabi Pastor maayo kay nakaapas ko pagtan-aw sa live pulong sa Ginoo. God bless. Salamat igsoon. Ang Diyos magapanalangin diha kanimo. Walay makatupong sa imong hugma. So muna mga kaigsunan ko nga magpasalamat kita diha sa Dios o mutuo kita diha kaniya. No, mutuo modawat magkinabuhi nga sama kaniya. Ayaw sa kinabuhi nga sama lang sa kasagaran nga walay kauswagan. Kung sa imong kinabuhi igsoon ko nga until now basok anon gyapon ka, irritable gyapon ka, wala gyapon kay pagpasaylo, dali gyapon ka basuko, dali gyapon ka nga saputon, o dali gyapon ka nga maglagot, questionable na imong pagkaanak sa Dios igsoon. So daghan pa magbutang nga dapat makatuna dato. So sa pagpadayon nato sa pagtuon sa Biblia, padayon nato sa pagpamina sa pulong sa Ginoo, diha ta mo uswag. So ining oras ugtak na igsoon ko sa kagabion na mo say bye-bye na ko kaninyo sa tanang mga viewers and listeners. Thank you sa inyo nga pag-share, thank you sa inyo nga panglantaw mga pinanggalan ninyong tanan. So we will end up in prayers igsoon ko ining oras ugtak na sa kagabion. Ama na malangit nun Lord, salamat ining oras ugtak na sa kagabihan. I do believe Father God nga naa ka nga nagapatalinghog na minaw diri ka namo. Ug sa tanan nga naa karon sila nga panimalay sa tulutagsan nila kadapit sila nga mga monitors sa radio set, sa cellphone or on sa man Ginoo. Ilang gitan-aw ilang nga monitors na side ko Lord nga magmanifest ka. Even sa adunay sakit, balatian, adunay mga problema, kalisod, utang nga hatag karo kabugat silang kinabuhi na Father God. You will do something the best. You will heal them. You will embrace them. I know Father God, magmanifest ka sa matag usa. Kung nagtuo ko Lord, ini kagabion even sa live lang, sa radio set lang, may mahitabo na Ginoo nga kauswagan o pagtubo sa ilang nga kinabuhi. Thank you Father God. Sa imong kayo ug gugma nga imong gihimo diri sa mga kinabuhi. Lord, I do believe may himuon ka, may buhaton ka. Salamat Ginoo sa mga naglantaw karon sa ilang nga panimalay, sa ilang nga trabaho even sa gawas sa nasod Lord. Bawal man nila Ginoo ang pagtawag og Jesus, pero silang kasing-kasing Lord naa ka nga nagpuyo nini. Salamat Amahan ini nga mga radio station, ini nga mao nga dapit, ini nga panimalay mahimo kini Lord nga kahayag ini nga mga dapit. And I know Father God, walay makarariak o walay makatrabaho Ginoo nga against sa imong nga mga mensahe. Salamat Lord sa kinabuhi ni Pastor Gideon with his wife o sila nga mga kanakan magahimo ka Ginoo og dagko mga milagro even ini nga mga dapit. Lord, salamat kayo sa mga naglantaw na minaw ini nga mga oras. Ako nagatuo Lord nga mahimuon ka. May sakit, may balatian, maayo, may gawas, may problema, may kalisod og dili na Ginoo magdumot, di na maglagot, di na mahiubos. Pasaylo na. Father God, salamat kayo sa kadaugan kalampusan nga nabatunan sa matag usa kanamo. Lord, salamat ining oras ug takna sa kagabion may buhaton og mahimuon ka sa tanang gasunod og naminaw. Thank you Father God. This is all I ask through your Son Jesus Christ. Amen and amen. Thank you sa tanan nga mga viewers. Thank you kayo. Ang Dios magapanalangin kanato nga tanan. Ang Dios magatag kaligon o kadasig mga pinangga. Enjoyan. Stay blessed mga kaigsunan ko. So salamat kayo. Ang Dios maghatag o kaligon o kadasig sa tanan nga nagsunod sa tanan nga naminaw ini nga mao nga sibianan. So ay mo kagol ay mo kabalaka kay ang Dios anaa kanunay diri sa atong kinabuhi. Bye-bye mga ka-shiners. Bye-bye and God bless mga pinangga. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station.